Happy birthday, JR! JR, happy birthday. Wish na mo nga ta. Hatag pang Ginoo sa imong dugang katuigan, may paglawas ka nung na, protect sa tibok niyong pamilya. Happy birthday, Je. Happy birthday, JR, sa imong edad karon nga 35. Akong wish nimo, JR, nga ang tibok nimong pamilya kanunay gid nga malipayon mo sa imong pagpuyo o padayon sa imong unsa magakaroon pastor na kakaroon, JR, nga padayon sa pagpangalaga sa Ginoo. Umora. Happy birthday, R! Wish na ko sa imo ang birthday mo abot sa imong kinabuhi. Kag mayong lawas yun. Sa kanunay. God bless. Happy birthday, R. Wish nimo nga gamiton pa sa Ginoo dira sa pagpastor o ministry. Ang Ginoo jud mo tabang sa imong buhi o mugiya sa imo o panalangin pa kag maayo sa Ginoo.